Sa lungsod sa Jagna, Bohol, nasaksihan sa mga tao ang pagdagit sa bituon nga gihimo atol sa kasaulugan sa Three Kings o Feast of the Epiphany. Ang ingon niini nga tradisyon nagsugod pa ni atong 1867 human natukod ang St. Michael Archangel Parish. Kun matag December 24, gipahigayon ang padagan sa kometa, diin gipakita ang pag-abot sa kometa nga mo'y nagiya sa tulo ka mga hari aron matultulan ang batang Hesus. Sa pagdagit sa bituon, mag-uban ang 12 ka mga parol sa dakong parol o bituon na balik sa ilang gihimutangan. Og samtang na nag-uban ang mga bituon, mga hulog usab ang mga candy o tsokolate nga mao'y giilugan sa mga parokyano. Ang ingon niini nga tradisyon nga nag-inusara sa Bohol usa ka siglo nang gibuhat sa Jagna. Gani gideklarar kining usa ka intangible cultural heritage sa Jagna Culture and the Arts Council.